Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Magaga mawalay katapusan Diyos nga ako magbubuhat, ako mamawi tungod sa imong dili matukib nga kaayo. Nagugma ako kanimo sa akong tibuok nga kaugalingon. Busa sa dakong pagpaubos, nagahapa ako sa imong mahal nga tubangan. Diyos o Ginoo ko, pasayloa ako sa nga tanan ng mga sala akong nahimo sa tibuok kong kinabuhi. Nagasad ako nga dili magbalik. Dungga, Ginoo, kining among gipangayo tungod sa pahanungdan ni Maria Santissima nga putli ug ulay nga pagpanamkon kaniya, kaloy og lingi kining tanan talamayon ug binuhat tagaan mo sa imong grasya. Amen. O putli o yamot na Birhen Maria, wala ka hilabti sa salang panulundon, ikaw ang kalipay o kadungganan sa imong lungsod. Imo kami panabangan o tugutan sa grasya aron makapahimulos kami sa pagnobina. O putli o yamot Birhen Maria, kutob pagpanamkon kanimo, daan ka nga gipuno sa grasya ug ang kalag nga gidagkutan sa gugma sa Dios nun, aron mahigugma kanunay sa imo nga Dios ug sa mga kalag nga kanunay nga sa imo nga Dios ug sa mga kalag nga tanan. Gipangayo ko kanimo inahan na putli o yamot, idangat mo ako sa imong hinigugma nga anak nga Ginoo kong Hesukristo sa mga grasya nga gikinahanglan aron ako makasunod kanimo ni anang gugma sa mainit ug buhi ug paninguha sa kadungganan ug himaya sa Dios dinhi sa yuta nga maoy akong gipaninguha niining nobena. Amen. Mag-ampo sa ikasyam kaadlaw, last na karon sa ining nobena sa mga gabi sa Lourdes. Orasyon sa ikasyam kaadlaw. O putli o yamot Birhen Maria, mando nga halangdon sa dalan nga akong gipagalaktan, ania ako nagahapa ako sa kahiladman sa imong kaluoy, karon buot ko itugyan kanimo ang manalipod ug saliganan. Itugyan mo sa imong mga kamot akong mga kalipay, ang tanan mga kasakit, ingon man usab kining jutay na kinabuhi nga nagpabilin pa kanako aron tungod sa imong panabag sa imong pahanungdan ug ulay o yamot nga pagpanamkon kanimo, unya sa oras sa akong kamatayon ang tibuok kong kinabuhi mahiagay kanimo sa pagkahimuot kang Hesus mao'y akong tinguha. Amen. Gusos. Loading pa. Imong kami panabangan, maluluy-ud nga inahan, giday ka sa mga angheles, maamhot nga Birhen sa Lourdes. Sa langob sa masabel, mituha ka sa usa ka babayi, nga si Bernardita ang ngalan, sa mga kaayuhan mo gisaaran. Imong kami panabangan, maluluy-ud nga inahan, gidahi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa
Lourdes. Gisugo ka sa mga kaparian, nga tukuron usa ka simbahan, niadto mismo nga lugara, nga gitunghaan mo kang Bernardita. Imong kami panabangan, maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamot na Birhen sa Lourdes. Sa wala madugay gihimo niya ang dagan nga mga milagro, gipatungha mo sa usa ka tuburan, nakaayo sa sakit nga daghanan. Imong kami panabangan, maluluyon ka nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Si Bernardita imong gipahayangan, sa imong matamis nga ngalan, ako ang Purisima Concepcion, sa walay sala orihinal gipanamkon. Imong kaming panabangan, maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Sa wala madugay nahimo usa ka maanyag nga templo, sa kanunay kagihalaran sa mga tao nga daghanan. Imo kami panabangan, maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Nanangup sa dakong pagtuo ang daghan nga mga tawo, nagulat sa imong panabang, niadtong tuig nga kahibulungan. Imong kami panabangan, maluluyon ka nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Kaloyan mo Birhen sa Lourdes, ang imong pagdaig o pag-awit, sa kadautan imong luwason, hasta sa oras sa kamatayon. Imong kami panabangan, maluluyon ka nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Et elegit santificabilo cum tu sit, el sebe nominium, e permaneo colimi, et comium ebiscuntis tibus succulimi.
Inmaculada Concepcionis Hodie Sancti Maria Virginis, que sed pentes cabot per quinco pedi contribit. Dios que per Immaculata Virginis Concepcion, dignum filium tuat taculum perverasti, quas sumus et nos motres eos de fele tuere perversam naum milabri preservati, nos coques eos intercessione abte pervena concedas per nom indom dominum nostrum. Amen. Orasyon arang sa pangadion sa mga masakiton at tubangan sa larawan sa Birhen sa Lourdes. O maluluyon inahan na putli nga walay buling, kalagog lawas, inganlan kag salus in pormurum. Kaayo sa mga masakiton, lingiaw tanawa ang imong maluluyon nga mga mata. Kining alaot nga puon sa paglaom o pagsalig sa imong gahom, itugot pagdali sa kaayuhan sa giantos kong nga balatian kung daw angay man kanako. Sayod ako, Senyora, ikaw ang gitugyanan sa Diyos sa tanan, arang ka makabuot sa imong buot. Tatabangan ka, pakita ako sa imong kaluoy. Maingong dito sa mga matuod na tubig. Sa Lourdes, gihatagan mo o birtud sa pagtambal sa nakalaing-laing mga sakit. Itugot mo usab ako sa tubig nining bag-ong tubod sa Lourdes, nga nakadangat ako sa kaayuhan sa akong lawas, aron magtaig o magamantala ako sa kanunay sa imong kadungganan, mientras buhi pa ako dinhi sa yuta. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayen. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayen. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayen. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan na tanan. Amen. O Birhen sa Lourdes ug Santa Bernardita, igaampo mo kami. Iampo sa mga ilayo sa mga kaaway, likay kami sa mga katalagman. Amen. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Katapusang awit. O Birhen Maria, igampo mo kami sa oras sa ikamatay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave
sa oras sa ikamatay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Mayang gabi, happy fiesta ugma.